4! Sagad dito sa number 4! Na! Oh, guwapo! Teten ka! Di lang depensa nyo! Why ka man! Why ka man! 3 points! 3 points! Yeah! Teten ka! Bumaw ilok! Bumaw ilok! Bumaw ilok! Bumaw ilok! Ano ka? Bato ka? Sige, abe! Repo! Repo! Bumaw ilok!不讨了票型耶，碰晒照片，可心搞了，cha，我靠，新神书啊！Go baby boy! Mais mo lang, taka gusto mo ha? Ako bala si motivation, char. Ang number ko 0567. Char. Gusto mo motor? Char. Guwapo. Guwapo gito siya no? Ano kuya? Gusto ko gito siya. Ay, gusto ko gito. Ikaw shot sa akwan. Ay, grabe Char! Makadukod na karon sa gabi. Gilan to ko basket. Kita na ita karon